Pinaagi sa change of command ceremony, gihuli pa na si Colonel Frederick Sales ni Brigadier General Alvin Luzon. Si Luzon ang bagong commander sa 101st Infantry, 3 Red Arrows Brigade, kung asa gihimo ang seremonya sa headquarters niini sa Barangay Tabyawan, Isabela City, Basilan. Nga gipangunahan ni Major General Antonio Nafarrete, ang commander sa 1st Infantry Tabak Division. Gidayeg ni Nafarrete ang duha ka mga opisyal hilabi na sa trabaho niini sa paglutos sa mga armadong grupo o mga terorista. Gipasalig ni Brigadier General Luzon nga ipadayon niya ang nasugdan nga maayong programa ni Colonel Sales, hilabi na ang pagpalig-on sa maayong relasyon sa mga sundalo o katawhan. Miyembro sa PMA Bantay Laya Class of 1994 si Luzon nga kasaligang role model sa mga sundalo. Ning bag-uhay lang, nag-courtesy call dayon si Brigadier General Luzon kang Basilan Governor Jim Saliman sa provincial capital og nagkauyon ang duha ka mga opisyal nga palig-unon pa nila ang kampanya batok sa lost firearms. Nagpasalig sab si Luzon nga suportahan niya ang mga programa o aktibidad sa provincial government alang sa katawhan. O gipasabot sab niini nga ipadayon ang nasugdan nga focus military operation batok sa mga nahabiling miyembro sa mga teroristang grupo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan. Stay safe